Aron mahatagan og lalom nga pagsaulog sa kasumara ng Earth Day 2022, nananom og mga punuan sa kahoy ang mga nagkadayang opisina sa gobyerno dito sa Davao de Oro. Ang aktibidad gipangunahan sa lokal nga panggamhanan sa Nabunturan, Davao de Oro sa pakigtambayayong sa Environment Resources Section ug Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa duha ka mga barangay sa nisutang lungsod kaganihang buntag Abril 22 isip pag-obserba sa Earth Day 2022. Ang simultaneous tree planting activity gipahigayon sa Barangay Linda ug Barangay Basak. Ang aktibidad dunay tema nga Invest in Our Planet, Act in a Bold Way, Innovate in a Broad Way, and Implement in an Equitable Way. Ang mga misalmot nananom og malibago trees ug native trees aron makatabang sa pagbabalik og palunhaw sa kinaiyahan ug aron maproteksyonan ang mga yuta ug malikayan ang pagbaha og landslides ug labaw sa tanan aron makatabang sa problema sa padayong pagbago-bago sa temperatura kung global warming ug climate change. Nagsugod na og tree planting ang lokal nga panggamhanan niadtong tuig 2019 sa Barangay Basak, diin mga kahoy sa malibago ang gipananom sa riverbank sa Purok 2 tumong nga mapungan ang pagdahili sa yuta. Nagmalampuson sab ang gipahigayong tree planting sa Barangay Linda nga gisalmutan sa mga miyembro sa Sangguniang Kabataan ug sa mga taga-action against hunger. 200 ka native nga mga kahoy ang ilang natanom sa lokasyon sama sa Bagras, Tindalo, Bitaog, Barobo, Yakal ug uban pa. Ang Riverbank Stabilization Project sa EMS ug MDRRMO gipadayon karong tuiga ug gikalipay sa lokal nga gobyerno nga makita nga dagko na ang ilang gipananom sa milabayng duha ka tuig. Nagpasalamat ang LGU Nabunturan sa suporta sa Action Against Hunger sa mga inisyatibo o programa niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.